Proverbs 28. Amen. Proverbs 28 verse number 20. If namo diya atong duganan pagbasa Bisaya or English or right, Proverbs 28 verse number 20, the Bible said, "A faithful man shall abound with blessings, but he that maketh hasty to be rich shall not be innocent." A faithful man shall abound with blessings. Lami kung magbasa taani, Panginoon nga, a faithful man shall abound with blessings. Ang mo hagting gyud sa atong dalunggan, blessings. Pero malimot ta sa mga gauna nga word, a faithful man. Mayon ang mga babayi, wa mi labot ana pastor, kay babayi mi. Right. So ang matinud-anon nga tao, abudan siya sa panalangin. Apan siya nga nagadali sa pagdato, dili gayud siya mahimong inosente. Magampo ta. Dalaygon og silimbahon ka nga Dios, Amahan. Salamat kaayo Lord nga buhi pa mi hangtod karon. Salamat Lord nga ang kusog, ang gininhawa, ang kinabuhi Lord nga imong gipiyal kanamo Ginoo. Hangtod karon nakahimo kami sa pag-uli diha kanimo o Dios, sa pagpamalandong sa imong pagkamaayo. Gani ang kalibutan Ginoo nagakangit-ngit. Apan salamat nga kami nga mga magtotoo, nagapamati, nagasunod kanimo, nagadanag usab. Salamat o Dios nga ang kalibutan nagakaway lami. Apan salamat nga kami nga nagapamati, nagasunod kanimo, makabati gihapon og kalami sa kinabuhi. Salamat Lord nga bisan sa mga pagsulay sa kinabuhi kakulian, ang imuhang mga pamaagi kaayuhan magadagayday gihapon sa matag usa kanamo. Lakip sa among tagsa-tagsa kapanimalay, sa among kabanayan, sa amo ang mga patigayon Ginoo. Hallelujah. Dalaygon ka sulay katapusan Ginoo. I pray that you will speak to us tonight through your word. We acknowledge the presence and the authority of your Holy Spirit to move every heart and the power of your word Ginoo. Bless us and keep us, we pray. In Jesus' name. Amen. Amen. All right. So, ang matag usa na to igsuon nga kinahanglan og panalangin, no? Naaday klase-klase nga panalangin. Financial, physical, spiritual, mental, no? Posible nga daghan kang kwarta pero di ka katulog kay di ka manghatag. So, blessed kas financial pero imong mental wala ka na bless. So magkuyog na. Financial, wa kay daghang kwarta pero hagok ra pud ka matulog, that's a blessing. Imong physical, no? Normal ra imong gikaon. Walay mga dish. Pero pero you know igsoon kung okay pa imong panglawas, amen? That's a blessing. And many people, even Christian today, believe that blessing is basis igsoon sa mga sakyanan nga ma-acquire, balay nga matukod, negosyo, kwarta nga misulod sa bangko. But let's remind ourselves nga ang pinaka-less nga aspeto sa panalangin is mao ang kwarta. Kay ang pinaka-rank ana igsoon mao ang imong espirituanon. Pagdaghan kang kwarta guba imong espirituanon, wag tang na tanan, biyaan na nimo tanan, dili nimo mapuslan tanan. Naay usa ka celebrity nga di na siya kalakaw, niwang kayo, ilado kayo kanhi. Dato kayo, owns of billions, millions, companies. Pero kung pwede pa lang niyang mapalit ang kaayuhan, nga makalakaw-lakaw ra siya, pwede pa lang niyang mapalit ang maayong panglawas, nga maka-travel siya, makabalik siya sa iyahang gusto nga buhaton, iyahan ang gihurot iyang kwarta o gasto igsoon para mapalit na nga mayong panglawas. But sad to say, ang lawas na nibigay, na corrupt ang lawas, ni adto na og states, ni gasto nag millions therapies para lang sa tambal, pero wala pa nakabaton og kaayuhan.
Kumusta man ta karon? Amen ba? Sumala sa pulong sa Dios ang ato ang alawas igsoon, huyang, luya. But thank God nga wala ta nabuhi tungod lamang sa unod, napud tay gitawag og spiritual life. When our body is weak, igsoon, our emotion is weak, our feelings is weak, but thank God nga naay party sa atong kinabuhi nga always willing, the Holy Spirit. Amen? Pwede ba natong pakpakan natong buhi nga Dios? Amen ba? Anang bahalag na pugos basta kay para sa Ginoo. Alright, sumala sa Proverbs 28 verse number 20, ato i-connect ni siya igsoon sa Matthew chapter 25, pero ato isang basahon sa makaryo, no? If you have your Bible with you, imo nang kuluran, imo na nga drawingan, mapping igsoon, imo nga sundo na siya. Tungod kay ingon ang Proverbs chapter 28 verse number 20, a faithful man shall abound with blessings. The problem of human mind and eyes and understanding is nakafocus sa blessing. Even ang mga unbeliever, pag maka-build sila og something, maka-gain sila og something, they said that it is blessing. No, they know that it is blessing. But for us as Christian, as believer of Jesus Christ, we should be focused igsoon diha sa gitawag og faithfulness, pagkamatinud-anon. No? Tungod kay sometimes adto ta mahulog sa blessing pero makaligtaan nato ang gitawag og pagkamatinud-anon. Sumara sa Proverbs chapter 20 verse number 6, most man will proclaim everyone his own goodness. Ang matag tawo nagaproklamar sa ilang kaugalingon nga maayo nami. Okay kayo mi sa tanan, ako'y pinakabuutan, ako'y pinakatamis og pahiyom, pinaka-sweet mo istorya. Naana nimo ang tanan, so gina-proclaim sa tao igsoon, but ningon ang pulong sa Dios, but a faithful man who can find it. Mga kababainhan, no? Daghan nga mo hatag nato og mga tamis kaayo nga mga words. But try to search, not just tall, dark, and handsome and some characteristic and personality, but look a man or a woman that is faithful. Dili lang nimo kung dili diha sa Ginoo, mas bidiha gyud sa Ginoo. So kinsa may makakaplag ni ana? Now, ingon ang Mateo igsoon 7:1 nga ang mangita makakaplag. Amen. Pero ang magdali kaplag gihapon. Proverbs 25 verse number 19. Ang kumpiyansa or the confidence in unfaithful man is it in the time of trouble is like a broken tooth. Ang kumpiyansa or confidence igsoon sa dili matinud-anon nga tawo, mura siya og buak nga ngipon. Kinsa diri nakasulay nga magsakit imong ngipon. Ya magsige jud kag pahiyom, no? Praise God, hallelujah Lord. Kasakit yun ni akong ngipon, Lord. Aw bag-ang no, aw kanang lagos, no? Ay kan. But sama sa buak nga ngipon igsoon, uncomfortable. Panahon sa trouble, panahon sa problema, panahon sa kasakit. And sometimes mga Kristohanon cannot be denied kay mana man ta nga as human as we are. Di pod ika-deny, no? Bisag moingon sila nga gikan tas unggoy, praise God nga di man gyud pod tinuod, no? As human as we are, unta ang atong kumpiyansa igsoon natuko diha sa mga pagtulun-an diha ni Kristo sumala sa iya nga pulong. Another in that, gisulti diya sa Mateo nga, kung ang tao namati siya sa pulong sa Diyos, pero dili niya makinabuhi, sulayon siya sa problema, kasakit, balatian, gipakasama ni siya sa bagyo, baha, bulog, ug hangin. Ug ang iyang patukuranan, ingon ng Biblia, mapulpogra, mapapas. And some cases nga tumadunggan karon is, ang uban, mag-commit na lang og suicide, muhuman na lang sa kinabuhi, because they thought, nga kung mahuman ang kinabuhi aning kalibutan na mahuman ang problema, but the most miserable igsoon nga situation or kanang pinaka grabe nga problema nga walay exit kanang human sa kamatayon nga wala kay relasyon sa Dios. Tungod kay bisan ang uban moingon sila nga moadto sa kanilo garaha ipadala ka sa bulan bituon o adlaw, but cannot be denied that the Bible is clear nga ang gisulti doon na lamay kinabuhing dayon kauban ang Dios, doon na po'y kamatayon nga walay katapusan igsoon. Kamatayon nga walay katapusan means suffering and totally separation diya sa Ginoo.
Kita karon sumala sa Episo, kanhi nabulag ta sa Dios tungod sa pagpakasala. Pagkabulag means kabalo ta nga naay Ginoo, musimba pud ta usahay, but walay impact sa atong kinabuhi, walay connection sa ato nga kinabuhi. But sa diha nga na-restore ka igsoon pinaagi ni Ginoong Hesus, namati ka sa pulong sa Dios mahitungod sa ebanghelyo ni Ginoong Hesus, after kanito sumala sa Episo 1:13, ang Holy Spirit was gimark siya sa imuha, gisulod siya sa imuha, or naa siya sa imo karon nga kinabuhi igsoon, nga mao'y hinungdan nga bisag dili kaganahan usahing musimba, managad, muhatag, mamati, magampo, pero ang Holy Spirit magatabang sa imuha. Amen ba? So gibuhi ta sa Ginoo, ang atong lawas mamatay ni, magkagulang ni, praise God sa mga idaran. Hallelujah. Pagpadayag lamang na nga kaning pagsimba sa Dios dili lang sa mga batanon, bata o mga igo-igo pa, kundi hangtod nga moputi ang imong buhok, sumala sa Biblia, sumala sa awit, hangtod may kinabuhi, napay kusog. Makapangalagad paunta ta sa Ginoo. Amen ba? Kay temporary ra po ni tagaan mo niya tag lawas nga bag-o igsoon, dili na makapoy, dili na matigulang, dili na nadyo na sa Bible pastor. Yes. Temporaryo ra ning ato ang gipuy-an igsoon. Muna nga importante gayud nga sa pag-anhin nato sumala sa James, draw nigh to God and He will draw nigh to you. When you pray, Lord, I draw nigh to you. Lord, I need you, Lord. I cannot feel. Ingon pa ang John, 1 John igsoon nga kung ang imong kasing-kasing dili na motuo, hinumdumi nga ang Dios mas dako gihapon sa imong kasing-kasing. Muna ningon si David, Lord, tagay kog bag-ong kasing-kasing, Ginoo, not necessary nga operahan ka, putlon dyan ang mga ugat diha, but having the new spirit nga diin gipuy-an sa balang espiritu nga dili gahi igsoon, dili bantok, dili masukanon nga kasing-kasing, dili daling mahiubos. Praise God sa mga nanimba nga daling mahiubos. Salamat nga naa mo igsoon. Amen? Di man puta mo ingon nga wala. Amen? Bilingya imong tapat. Nawa ra gay nimo pahiyume ng luod na. No? So dapat atong makinabuhi ni, when we sing praises to the Lord, magkapagaw-pagaw ka. Lord, ganan jud kong maka-experience ka ng muhilak yun ko, mukurog jud ko. Kay kita ko sa Facebook, Lord, nagkurog-kurog na sila, ako nalay wala. Gahi ba jud ko kaayo, Lord, nga di ko mukurog? No. What does required, kung sa'y gi-required sa Ginoo is your faith. Ang imong pagtuo, Lord, I don't feel something. But still, I believe, Lord. I drew nigh to you, and as your word says, you are drawing to us. Nagpaduol ka kanamo, nagapaminaw ka kanamo, Ginoo. When we come to church, igsoon kana pagpaduol na gina sa Ginoo. Bahalag ang imong hunahuna ingnon na nitaning igsoon nga ikaw na po'y maigo ron. Igo jud karon, igo jud karon. Paduol na gyapon sa Ginoo. Because when you draw nigh to God, He will draw nigh to us. Magpaduol siya kanato igsoon. Ano say trabaho sa yawa is ipalayo ta niya ngadto sa Ginoo igsoon. And karon igsoon nakadungog ta sa kaning pulong sa Ginoo. It means that God is speaking to us, or nakigsulti ang Ginoo kanato sumala sa iha nga pulong. And He said, the confidence of unfaithful man is in the time of trouble is like a broken tooth. Sakit, uncomfortable igsoon. And a foot, tiil nga nabulag sa joint. Unsa may pasabot ani, dili makahimo sa paglakaw, dili makabarog, walay kusog igsoon, walay dili unable to stand. Pero kung naaman ta niini nga sitwasyon nga kaning atong confidence murag buak nga ngipon, or kaning atong confidence murag bulag sa atong murag tapulan ta, kapuyan ta igsoon, draw nigh to God and He will draw nigh to you. Bear it in mind, our flesh is kanang maluya siya, magkagulang, magkasakit, magkatanana, igsoon, dawaton, but the Spirit therein, ang parehani nga simbahan, kung wala mo nagsimba dire, lawa-lawaon ni, tapos mga guba, mga hulog ni, but for many years, nga naa ni dire igsoon, nagkadako, nagkauswag, tungod kay naa mo. The same thing sa imong kinabuhi, kung wala diha ang Holy Spirit, tanahon ka, normal ra gyud ka in human eye, pero ang sulod igsoon gilawa-lawa, guba, di masabtan, di uncomfortable, no? Nga pag kinabuhi. Pero kung nadya ang Holy Spirit igsoon naglihok,
Bot pasabot nga, pila pa katuig ang mulabay, naapay kaayuhan igsoon sa imuhang kinasuluran. Amen ba? So I hope and pray nga as we continue, dugay naman kong sinimba, Pastor, okay na to, dawato na gurutos Ginoo. Pastor, muundang na kong simba, kaya imbis di simba ko na problema na manoon ko, nagkagubot na manoon mis among pamilya, Pastor, nagkakulang-kulang, nagkaingon-ingon, kanhi igsoon na sinati nato na mga butanga, pero karon ra nato nabantayan. Tungod kay naaman ta sa kahayag. You cannot see the problem in darkness. Pero kung magpaduol na kas kahayag, makakita ka nga problema day ni akong kinaiya. Problema gid day ni akong panghuna-huna. Problema gid ay ning akong pagkinabuhi Ginoo. Problema gid ay ni akong panimalay. Problema gid ay Ginoo, but Lord magpaduol ko nimo Ginoo, tabangi ko nga magpadayon. Amen ba? And nining kagabihon atong pagahisgutan, be found faithful. Daghang mga faithful sa Bible, but ang remarkable igsoon nga imong makita igsoon ang faithfulness ni Joseph. Gibaligya siya sa makadaghan, gibutang-butangan, gipapriso, pero tungod sa iyang pagkamatinud-anon, as the Bible said, God is with him, as God is with you. Emmanuel, God is with us. Buhaton, gihapon niya ang iyang buluhaton, sumala sa kanang kusog nga gihatag, gipiyal sa Ginoo niya, gawas man sa prisuhan or sulod sa prisuhan, uncomfortable o comfortable nga moments siyang kinabuhi. The Bible said, God is with him as God is with you. Gibuhat niya ang pagkamatinud-anon. And the blessing in there is, niabot ang chaos igsoon sa whole Egypt. Niabot ang chaos sa iyang tibok pamilya, pero dunay Joseph nga nagpabilin, nga nagmatinud-anon sa Ginoo, gigamit sa Ginoo to feed the nation of Egypt and to feed igsoon, to feed his family, ang iyang mga kaliwatan igsoon. Another is Daniel. Daniel na siya tulo ka higala. Samtang nagkuyog siya sa why we talk about Joseph, tungod kay sometimes ang atong family dili nato makita nga murag gisuportaran ta. Atong family murag kontra na noon, murag sige na noong atong kontra. But let's remember that dili gyud sila ang atong kontra, kun dili ang panulay nga mo'y nagsulsol. Amen ba? Ingon sa Mateo na ay gitawag og evil spirit. Sa diha nga wa pa kas Ginoo ang evil spirit na ana siya nimo. Unya sa diha mo paduol na kas Ginoo igsoon nagapamati kas pulong sa Dios, sumala sa John 15 verse 3. Mahinlo kita pinaagi sa pagpamati nga gisulti sa pulong sa Dios, ginluan ta sa Ginoo. John 17:17, we are sanctified through the word of God because the word of God is truth. Nahinlo ta, so ang evil spirit igsoon is mukagyo siya. Unya pagkagyo sa Holy Spirit mo adto siya sa kamingawan igsoon, wala siya makitaan nga kapahulayan, mo desisyon siya pagbalik kanato igsoon, og nakita niya nga kung mo distansya ta sa Ginoo igsoon, mo balik siya og magdala pa siya glain pang mga espiritu nga mas musamot pa ang ato ang pagkinabuhi nga maus-os, maot-ot igsoon, ma-discourage, ma-disappoint ta pag-ayo og mokagyo palayo diha sa Ginoo. Amen. So, duha po'y pasabot sa Spirit sa Bible, no? Kung capital letter S, Holy Spirit, that is from the Lord. But the Spirit, small letter S, is from demons, evil spirit, or spirit as character. Espiritu nga atong kinaiya. So, kung layo tas Ginoo kani atong espiritu, espiritus kadautan, kayaw-yawan. Salamat, no? Nga di na kayo tayaw-yawan karon. Gamay na lang, amen? Sa una, gamayng bikil, daghang yaw, pero karon igsoon, daghang bikil, bantay ra gyud kaya ako raning giipon-ipon. Magatag siya kabug-aton, no? Tigom ra day gyapon, no? So, a faithful man shall abound with blessing. So, atong makita sa kinabuhi ni Daniel igsoon, grabe, kanang kinabuhi, wala siya magsakit nga grabe ang kasakit, pero ang iyahang nga sitwasyon, hatod sa kamatayon, nga kung moampo gani kas imong Ginoo, patyon jud ka. Gama-gamaan siya istorya sa iyahang mga fake friends. Pero kung tinuod nga friends, pareha nagbaruganan. Manang mag-amping ta mga Kristohanon, amen ba? Kay ingon ang Biblia, kung kinsa imong kuyugan, kung di nimo siya madalas Ginoo, ikaw mo'y guyoro niya ngadto sa kalibutan. Tinuod na, and it was happening. So sa may atong buhaton ni Ana is we just pray and let God moves. Amen ba? Kaya di man pud mamugos ang Ginoo. Of course, kung dili mamugos ang Ginoo, dili pud ta makapamugos. Pero daghag pamaagi ang Ginoo kung muhangyo ta niya mga igsoon. Amen ba? So sa diya igsoon nga ang kinabuhi ni Daniel uncomfortable, but he opened the window and he prayed. He knelt down to God and he prayed, Lord, I know you. You know me, Lord. Unsa iyahang prayer sa Ginoo.
But sa diha nga nahitabo gyud ang gihulog siya sa lions den igsoon, ang Ginoo wala nagpataka, gipadad-an gyud siya didto og anghel haron sa pagpanalipod kaniya. The same thing nga ang Ginoo ni Daniel maupod ang ato ang Dios nga giila. Nga unsa may imong sitwasyon karon sa kinabuhi igsoon, God will always send His angel or someone to assist you. Amen ba? Mo encourage and to care and to protect. Pero kana tanan gikan sa Ginoo. The last one is the faithfulness of Jesus Christ. Tungod sa pagkatinud-anon ni Jesus Christ, ikaw ug ako nga dili kayo matinud-anon nakapasar. Natagaag higayon. Kung magisgot tag maayong buhat igsoon, matod pa buhaton nimo ang siyam, ang ikanapulo na sayop ka, hinumduman ra ana ang siyam. O kasagaran nga madunggan nimo nga maayong tawo kana ng panahon nga isulod kas kahon. Mudungaw sila umiyon kani maayo biya ning tawo. Pero samtang buhi pa ka igsoon, talagsa ra gyud ka kayon nga ter, maayo gyud ka Brad. Honey, love, maayo kayo ka. Pero ini kamatay na, maayo biya ning tawo, intawon po tawon, no? Maayong tawon eh. So, dili na, pero ingon ang Biblia, kinsa may makaplag sa usa ka matinud-anon ug maayong tawo. So I hope and pray nga ang matag usa ka nato, ayaw ka ingon, sigo na ni akong pagsimba, sigo na ni akong paghatag, pagkanta, sigo na ni pastor, igo na ni. Kay daghang mga tawo nga gauna-una og inana, ingon pa sa Hebro, mas maayo pang wa sila nakadungog, wa sila nakasabot sa pulong sa Ginoo, kaysa nakadungog, nakasabot unya ni biya, miserable kaayo. Og dili makababalik kanila bisan kinsa gawas lamang kung sila mubalik sa Ginoo. Kung kabalo na ka, unya mo desisyon ka mo biyas Ginoo, bisag dasigon pa kas tanan. Ikaw ra gyud makadesisyon nga mobalik kas Ginoo sa dili. Og ang gadagan si mong hunahuna, kabalo na ko ana. I know you. So muna igsoon ingon siya sa sumala sa Proverbs, a faithful man shall abound with blessing. As I said, ang blessing igsoon is physical. Kumusta atong panglawas? Amen? Not that good, but still kicking. Dili kayo maayo, pero baskog pa. Amen ba? Ang ato nga financial, usahay matakilid, ups and down, igsoon. But kumusta man ang atong nga mental? Makatulog pa batag tarong? Kumusta man ang atong emotional? Kumusta man ang atong espirituhanon nga bahin? Di po pwede nga, puro ra espirituhanon, hala, ampo, nagyog kaway, kaon-kaon, nagyod. Sa tibok nimong kinabuhi, kinahanglan po nimo ibalanse kay kung guba na imong lawas, unsaon man pud nimo pag-alagad. Unsaon nimo pag-adtog simbahan kung di nakakalakaw. Pastor, arin lang ko balay. Ngano man, kay pwede ra daw magsimba diri sa balay, pastor, magtan-aw ra gud ko sa live. As long as you are able, don't be act like disable. Samtang able pa ka, ayaw pa disable kay wa kay madawatan ana. Di ka PWD. Pero bisan pag unsa imong kahimtang, duol sa Ginoo. Because when we draw nigh to God, we can ask, we can have something from Him. Amen ba? So be found faithful, pero ang tawo nga magdali sa kinabuhi, they are not innocent. Why is it? Naa sila isakripisyo. Sumala sa Biblia, igsoon ingon si Jesus, you cannot serve God and mammon. Of course, we need mammon. Mammon is nice, lami. Mammon is money. It's hard to smile without mammon. No? Lisod kayong ipahiyom kung wala kay mammon. Tinuod? Ang uban, di na tinuod, oy. Awa ko. I still smiling. But yes, kung magtanaw ka karon sa platform sa kalibutan igsoon, kung walay mo like sa imong gi-post, kung walay mo follow nimo, kung walay mo view, kung walay ma-return, ma-stress ka. But let me remind you, nga bisag dili pa mo follow nimo, bisan ang imong best friend o imong pinakasuod nga pamilya, pinakasuod nga silingan, imo pang pinakakauban nimo, dili mo follow, remember this. Walay nag-watch sa imuha igsoon, remember this, that God is watching you day and night. God is following you. Tinood ba, Pastor? Ang Ginoo ay nag-follow nako. Yes, He is your follower to protect you.
Ingon ang pulong sa Ginoo igsoon sa Mateo, atong tan-awon diri sa Mateo chapter 25. Mao ni ang atoa nga goal sa kinabuhi sa pagpangalagad. Unsa may imong role sa church? PPP. Unsa man ang PPP? Paminaw, pasinaw, pauli. Pero bisan pag inana ra imong role sa church, padayon. Wala, PPP, P. 4 P's. Paminaw, pasinaw, pauli, pero padayon. Until nga i-direct ka sa Ginoo. Don't be discouraged. Discouraged na ko kay murag na upos na ning akong sampot og nilingkod pastor. Wa pa gud koy nasabtan. Nagkabantok na lang ni akong kasing-kasing. Alright, ato tan-awon igsoon sa Matthew chapter 25, Matthew chapter 25, because the goal of a Christian, ang goal or kanang tinguha sa usa ka Kristohanon, unsa man jud imong gusto, mo mayo ko, mo mailado ko, mas ma-develop ko sa talent, kanang mangayo kag skill sa Ginoo, peligro na. Kanang mangayo kag blessing sa Ginoo, financial, peligro na. Tungod kay dunay mga tawo nga humble kaayo nga nagsugod nga Lord, i-bless ko ani, magpagamit ko nimo, pagka na-bless na sila igsoon, dili na mapuslan sa Ginoo. Kay pahimuslan sa kalibutan. When Solomon asked, Lord, give me wisdom, that is sincere, tinuod. Pero sa diyang gi-bless siya sa Ginoo kaalam og mga kabutangan, nagamit niya ang iyang kaalam igsoon, not to draw nigh to God, but to draw nigh to woman. No? And actually 700 wives and 300 concubines. And he served other gods. Nagpahimo siya og lain-lain nga kanang templo or halaran sa nagkalain-lain nga Diyos aning kalibutan na igsoon. Nakapatukod din siya, tanang makita sa akong mata ug mabati sa akong kasing-kasing, tanan akong gusto akong gisulayan. But at the end of his story, ningon siya, kaning tanan miserable, walay hinungdan. And I hope and pray nga ang matag usa ka nato lain-lain tag pangidaron, dili ta moingon nga way hinungdan akong kinabuhi. That's why we should come to God, and our goal igsoon is dili lang mahimong maayo, kundi mahimo ta igsoon nga faithful. Faithful means able to continue kanang magapadayon igsoon diya sa Dios. Amen ba? Pakiglakaw sa Dios. So karon ingon diri Mateo 25, magsugod ta sa 14, maingon pa si Jesus, ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga hapit na moadto sa lain nga dapit, busa gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gitugyanan niya ang iyang kwarta o aron inegosyo nila, no? Gigamit, this is parable. Parable means heavenly earthly saying with heavenly meaning. Diay panahon nga nangutana iyang disciple, nganong nagsulti man kanamo og parabol? Ingon siya, kay kung magsulti ko ninyo og langit nun nga butang, di mo katuo kay maglugos man gani mog tuo aning parabol. Nga kalibutanon akong gigamit. So that's why nigamit siya usa ka parable, but he speak sa iyang kaugalingon igsoon nga hapit na siya kuhaon ani nga time. Hapit na siya mamatay or more resurrect ani nga time. Pero ang iyang gigamit ani nga butang is money. Because money is valuable. Importante pod ang kwarta. Sa imong gikaon, di man ka mukaog kwarta, no? Pero imong gikaon, uban gipalit pinagis kwarta. Di man po ka magsakay-sakay kwarta. Bisag na agila ng 1,000, di man na nimo pwedeng tungtungan. Pero ang imuhang nga pamasahe, required og kwarta. So gigamit sa Dios ang kwarta, means, ingon siya diri, iyang kwarta aron inegosyo nila. Kay nakita niya nga ang kwarta, daling mailhan, remarkable, tungod kay sa mga estudyante, sa matag usa nato, when makakita kag kwarta, it reminds nga, ang Diyos nagapanalangin ka nato o nag-remind ka nato. Pero dili tanang kwarta para ato no? Kaya ang uban giuna mag-utang, no? So bayad na lang. Ingon siya sa 15, ang matag usa kanila gihatagan niya sumala sa ilang kapabilidad sa pagnegosyo. Another qualification, when God give us, He will give us according to our capability. Imong abilidad. Pero atong hinumduman nga dili lang ta mo focus sa kwarta, nag-focus ni sa mga butang igsoon nga gipiyal sa Dios kanato. Nya ningon siya diri pagsulti, ang usa gihatagan niya og 5,000, ang usa gihatagan niya og 2,000, ug ang usa gihatagan niya og 1,000. Unya milakaw siya. Una mayo ta, pastor, nganong mas malipayon man sila?
Kaysa nako nga nangalagad man ko sa Ginoo. Lisua og gamay ang volume sa imong panghuna-huna. Nga unta ang imong kalipay igsuon naa diha sa instruction sa Ginoo. Kay kung malipay ka sa butang aning kalibutan na bisag unsa pa ka kalambo, unsa pa ka kauswag, time will come nga kung di na mo biya nimo, biyaan ka ana. Aware ba ka nga sa imong pangandoy nga makahuman kag eskwela, na kay degree, na kay maayong trabaho, na kay balay nga mapatukod, resort, negosyo, na kay bank nga grabe ka kasaligan nga bangko igsoon. Aware ba ka that one day biyaan nimo ng tanan? Because this world is not our home. Ningon ba ang Ginoo nga sayop ng mga butanga? That is not wrong. Dili siya sayop. But dili gusto ang Ginoo nga ma-focus ta ang mga butanga o ang atong kinabuhi sama sa nahitabo ni Solomon nga tanan niyang gustong tinguha iyang gisulayan. Unya, hapit na siya mamatay igsoon. Ningon siya, walay hinungdan ning tanan. Praise God nga sawa pa siya namatay igsoon. Na-reconcile siya sa Ginoo. How about us? Kumusta man ta? May tagparihan ni Solomon nga paabton ta sa panahon nga, Lord, mobalik na giday ko nimo. What if mo kalitrag abot ang panahon nga wala nato damha sa atong kinabuhi igsoon? Our departure, because this world is not our home. The world is our home. That's why ningon siya diri, gitagaan ang matag usa. Bisan sa atong tulubuan sa pagpangalagad sa Dios. Kung the more ka nga maminaw igsoon, nagsulat igsoon, the more ka or ikaw na magdadayig igsoon nga bisag wa kay microphone mo kantag yung ka kinasing-kasing, i-promote ka sa Dios. O ikaw na nag-ampo igsoon nga, wala po ka nag-ampo nga gadali nga mudawat dayon, nag-ampo ra gyud ka kay nakigduol ka sa Ginoo, nakigsuod ka sa Ginoo, and ganan ang Ginoo nga mahimo kang matinud-anon. Kung ikaw na nga hingampoon, therefore naay promotion nga ihatag sa Ginoo sa atoa. Amen ba? Sa atong pag-learn sa pulong sa Ginoo, the more tang makapamati sa pulong sa Ginoo, the more tang mo grow, the more tang mulig-on, dali tang gamiton, dili daling mangluod igsoon, dili mahigawan kay wala na invite. Na-invite og simba. Ayo pan pray, makinabuhi na ginato ning pagsimba igsoon, pagpaduol sa Ginoo. Ayo ni simba naman ko atong Domingo nganong musimba pa mangyud ko kada adlaw, simbaha ang Dios kung makahimo ka. Kay pribilehiyo ra ang makaduol sa Ginoo igsoon. Amen ba? Muna nga gitinguha sa matag usa tungod kay sa pagpamati sa pulong sa Dios puro tagipiyalan. Sumala sa Biblia, daghang nag-una nga naulahi, daghang naulahi nga nag-una. Kung ikaw karon naulahi ka, unya nauna ka, ayaw nagpaulahi. Kung ikaw karon nag-una ka, nag-una, gihapon ka, padayon sa pag-una. Ay matod pa sa istorya sa usa ka magwawali, kung maimpirno ra ka tungod sa pagpangluod, mas may pang sulayan nimo tanang kabuang aning kalibutana para ma-justify ang imong kalaglagan. Pero kung nangalagad na bukas Ginoo igsoon, ayaw rin ng tilaw-tilaw, halahot da jud ang imong opportunity, be hunger more diya sa Ginoo, and dedicated ka nga, sige Lord, sulti pa Ginoo, sige i-direct, Ginoo, sige pa, badlunga pa ko Ginoo, sige ig-up ako. When I was young diya sa Ginoo, si Idyo kong ingon, ig-ako Lord, ig-ako. Kay sakit man ang maigo, sakit yun na maigo, kaysa dili kasulay, igo ka, sakit. Inig-uli ni mo na pastor diya, sige nagpagigo. Pag masakitan ka, pasabot nga, taas-taas pa imong garbo. Pero kung maigo ka, nya mo katawa na lang ka, bot pasabot, teachable na ka, mudawat na ka, willing na ka nga mo grow, or otherwise, nibantok na ka. Double vanguard ni pastor, kataras. Wa naman na nauso ron, no? Wa naman iduta ron? Email na malaman na inyong gika, saan na inyong gika? Ligo na ni pastor, gikubala na ni. Ingon ang Bible, harden not your heart. Why could you pray, Lord, ig-ako, Lord, speak something. Kay kung inana, dali kang mausab igsoon, dali kang mabago, dali kang malig-on, kay ikaw ko giigo. May wa man ko naigo karon. Be, maminaw pa ko dris chismis para ako joy mahisgotan. Ayo, pray to God, ig-ako, Lord. Ang amo nga mga membro dito sa Negros, bisan dili kayo mi daghan pa igsoon, maglagot yun sila kung maigo. Pero karon mo testimony, sa una maglagot yun kay sikang pangigo, pero karon nakasabot na mi, nga kung maigo di ay mi, ang Ginoo nagtudlo na mo, nag-correct na mo, para mutubo mi. Muna'y purpose igsoon, nga dapat maigo ta, maapil ta sa mensahe. Di lang ta magsiglikay-likay, liko-liko. Di ta masingo, ikaw mo'y igo, siya, mirisi ni mo, klaro kayo si mong nawong, namula ka, ikaw gyud. Kundili ang matag-usa mudawat unta sa atong portion tungod kay naa patay mga kakulian igsoon. Amen. Unsa man ang kakulian dere?
Kahuyangon na lang, kahuyangon. Napatay mga kahuyangon sa kinabuhi. Napay apan. Ingon ang 16, ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 nagdegosyo dayon og nakaginansya siya og 5,000. Mausab ang gibuhat sa nakadawat og 2,000, nakaginansya usab siya og 2,000, apan ang nakadawat og 1,000 milakaw. Gilubong niya sa yuta ang kwarta nga gihatag sa iyang agalon aron unya unta inegosyo. So ang usa nakadawat og 5,000, madisigon kayo siya igsoon nga iyang gipatigayon, malipayon siya. Anang madinawaton? Amen? Duam na kaklase, madinawaton nga malipayon or madinawaton nga dili satisfied. No? Agamaya pug ihatag. Kitong bata pa mi sa una niya, kanang pan, dagko kayong pan, pero ginagmay hatag, kay daghan mi kayo, pulo kabok. Pag ingon nga tagay kog pan, tagaan. Kakusi. Gamaya, kakusi pa dyan. Uskakusi region, no? Naay mga inana nga tayo nga, Lord, banan akong hinilak nimo, inampo nimo Ginoo, banan akong sinimba Ginoo. Lord, nahurot na ginaman niya akong kwartag hinalad Ginoo. Ay naunsa. Ingon to ang Ginoo mag-provide nga ingon man kang nahurot. Pero kung nahurot igsoon gisulayan ka sa Dios. Kung nihatag baka kung naara or nihatag ka nga naag yung paghigugmag pagtuo. Dili kapin-kapin, kapin sa sukli, kapin sa load, kapin sa tanang kapin. Dili unta kapin-kapin igsoon. Tanawa hatag lagi hatag. Kaya ang Ginoo siya may unang nagpadayag sa hatag. He gave His only begotten Son, the very best of God He gave for us. And ang resulta igsoon is para ikaw ako nga maluwas. Gani sa una, magsitag simba, yawat na lang, makuwaag jutay ng atong mga kalapasan, no? Pero wag yuta naguna-huna, kabahin anang kaluwasan. Gaya ba na natong sinimba, mudunit pag yuta, magpaampo. Luwas baka ko, Ginoo ra gyud na sayod, Lord. Tawon po ko, Lord. Pero karon noon nga nakabalukas kaluwasan, igsoon. Matod pas awit, ayaw pagtihik-tihik. Sa diyang mag-ampo, mag-fasting ka, gi-break igsoon ang imuhang mga kahuyangon, ang imong last, ang imong lawas, ang imong mga kaibog igsoon gi-break siya. Dagan karon mag-fasting para mahimong gamhanan nga inig piyong, inig warawara, igsoon mga lagbot. But you know igsoon, it is the demonstration of being separated from the world, from your flesh and connecting to God igsoon. Mo connect ka igsoon then ay salamat kanang luya na kay ko og ang sala ra nga nasi mong hunahuna pagkaon ra manok, Jollibee. Di na ka kauna-una ato, guwapa, guwapo. Di na ka makauna-una, kwarta. Di ka kauna-una. Ang tentasyon ra na si muna-una, kaon. Uy, humot ng bulad, silingan. You are disconnected to God, disconnected to your flesh and to your body, and you are connected totally to God. And naan na po ang mga fresh nga revelation, ma-in love ka balik sa Ginoo, makadungog ka sa presensya sa Dios igsoon, malipay kang mamati sa pulong sa Dios. Sige pa Lord, ig-up ako Ginoo, Lord, sige pa. Ayuha pa ko Ginoo, Lord, sige, padatua pa ko Lord. But you know, giving is to break igsoon sa gitawag og kalisod. Ingon ang Malakay, ihatag ang para sa Diyos. Ingon ang New Testament sa Korinto, ihatag ang kinasing-kasing. Pero ang kasing-kasing kay limbungan man, inigkot-kuot dire, pilion man tong pinakagamay, pilion na, nakasulay ko. Dili kay dako, pero ako isulti ninyo ni akong kaulawon at ubangan sa Diyos. Padawmi sa simbahan sa Biraka, nabugto, napaldo ning kwan, naguba ning kwan sa motor, kanang scooter, unsa na belt. Sa pagkaguba sa belt, ko pila dagay barato ra di. Balik sa ta, balik late na kitag simba ron. Ingon day panulay. Ay alam mo glahos kay reasonable inyuha nga sitwasyon naguba. Ayo dito ni ulan po nito ang ulan, bayad igsoon. Malmal day ang wan, malmal day ang belt nasa ato nga tay mga 900 kapin. So igo-igo ra gyud ang kwarta ko ay salamat na pagi ka-offer no. Akong ihap-ihap mga sidsilyo na pay papel no. Ako nang gilain dire na pod gibahin-bahin na may na lang pangkindi ni basig maaplatan na pod misunahan gauna ning dautan nga panghuna-huna. So pag-abot ito simba ay salamat nakaabot pagitas amen nya makaabot pagitas offering. Lord salamat kayo. Pero kakanta na may padong angat pag offering na, let's give our best to the Lord. Pagkuot na ko pag-ana
Dugayan na ibot, mura magbindigana ng sinsilyo ba? Bigana ng sinsilyo na yung panulay, may dito sa unahan, may nalang nakay pang tubig. Akong gibalik, akong bulsa, higsoon, o gipanglunod tong tag 5, tag 10. Ang ikuan, igo-igo na ni. Gikasabaan ko sa Ginoo, nibayad ka para sa motor. Tibuok, unya nako. Nakasabaan ko, higsoon, akong Ikaw, Lord, suri yung kayo, Lord. Takos yung kagino, bisag salin na yung gino. Ang gihatag tanan igsoon. In return, bisan o gadidautan ko igsoon, in return, humagsimba, o di palit naman ka og belt, pila may mo nagasto ato, mga 900 ka pen, o dara, 1,000. I-refund ni sa imo nga belt. So, nigin ko og 100. No, kung kapatintal ko atong tag-10 na niya, gibalik-balik pa dyan ako, dris bulsa. Kisa man tayo hikapon sa Ginoo. Amen? Sometimes, ganahan tang mo uswag mo nang magsitag tigom, marang ayaw ni, ayaw na, kay ako na tinigom, ayaw na, kay tuskig, ayaw na, kanira. Piliyon na to, but you know, igso, nagtanaw ang Diyos. Tinuna. Nag-uli ko nga malipayon ko, Lord, salamat yung kayo, Ginoo. Huwag po tapasagdis, Ginoo. Kabalo mo, kung Kristohanon ka, sa una, sige kang problema, kwarta. Bisag wa pa nahurot, nagproblema, nakandaan. Asa na po ka makakwarta. Pero karon igsoon, salamat sa Diyos. I believe nga, dili gyud ka mahutdag kwarta nga binulan. Ag mahutdan ka, pangayo og ikaw hatagan. Ayaw ni Mayor. Ados Ginoo, no? Lord, tagay kog kaalam, Lord, pamaagi. Kay tanawa guni ang gitagaan og 5,000 nagpatigayon siya. Unya ang gitagaan og 2,000 nagpatigayon siya. Ang kaning natagaag 1,000, gilubong ra niya. Gasigig tago-tago. Gamay ray na dunggan, gamay ray na sabtan, nalipag simba. Ay, sorry. Magsige pagpalit. Munang gamay ra gyud. Ako, ganan jud ko nga makadungog jud ko sa tibuok, pero naay time nga madelay. Muna nga mag-replay gyud, magsulat, magbasa, magpangutana. Unsa ganito giwali? Kabalo ka kung nisimba pa ka imuhag gyud to tanan. Saya nga wa kakaadto sa. Sunod na lang, nimba ta kay basig na pay imuha. Inanaon ta, no? Di kay ikaw mo igo, no? Para imuha to, para to ah. Di tanawa gapatigayon, pero kaning gamay ra iyang nadawatan igsoon. Unsay iyang giingon, unsay giingon diri? Milakaw o gilubong niya sa yuta ang kwarta nga gihatag sa iyang agalon aron unta inegosyo. Verse number 19. Sa kaulahian may balik ang ilang agalon. O gitawag niya ang iyahang mga sulugoon aron magsuma sila sa ilahang kwarta nga gipanegosyo kanila. Verse number 20. Napata diha, amen? Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 mipaduol og mihatag sa iyang agalon. Lord, 5,000 ni, pero karon 2,000 ni. Aninduta unta igsoon o kada Domingo inana ta, Lord. Kitong una, Lord. Sa una, bali na kung kinawat yun mo Ginoo. Nya nangandoy biya kong mudato, Lord, makapamana o kuan kanang foreigner. Guwapo, Kristohanon, matinud-anon nya kwartahan. Dili no? Lord, nangandoy ko Ginoo nga imo ming gi-bless. Kung dili na ko madawatan ning kadato, akong mga anak Ginoo successful, mga lagad sila nimo Ginoo, ilang mga apo. Lord, grabe kay Ginoo, tabangi ko Lord. Dara Lord, muni akong abot Ginoo. Unya, ingon diri ang 5,000 gihimo pagidiya igsoon nga plus 5,000. Pastor, mahutdan na pud mi ana. Dili ra ni kwarta. Kung ang imong kusog kanhe galuya ka, bawi pagkasunod. Imong pagsimba galuya ka nagsimba igsoon. Dili kanunay magluya imong pagsimba igsoon. Ang imong pahiyom katunga ra kay murag tingig gamay. Sunod tibuk ang imong pahiyom. Ang imong pagpaminaw igsoon ipalapos ra nimo dalunggan ang mga nindot ra mo imong paminawon. Dili nimo paminawon tong mga mas nindot pa kay mo'y makapabag-os kinabuhi igsoon. Paminawa tanan. Ginoo, gamay ra ako nasabtan atong niaging sa karon Lord. Usbon jud ako ni Lord, mutan-aw gyud ko aning live. Ingon pa ni ako ang honey. Praise the Lord. Amen. Ngano si man kag paminaw nga manam na nimo giwali. Kung kakinahanglan biya po kong mawalihan. Paminawon na kong kaduha, paminawon na kong katulo, manglaba, maminaw, magbukal og yuta, maminaw og wali. Sangko nga ang nasa balay,
mga antipod, maminaw na po sila. No? Klase-klase, na ay full washer, to apoy, nagkalain-lain. Pero nindot kay, maminaw na igsoon. Di desire nga mo grow pa sa Ginoo. And praying of 70 years old. Naman si nanay, reply that nanay. No? Praise God. 80? 84? 83. Praise the Lord. So yun ka, 20 pa mong edad, galuyan na ka, yan ay 84, di ta maulaw. Praise God. Na 84 diri reasonable gyud nga mag-ana tugna nipis-nipis na tawag panit pero naminaw sa pulong sa Ginoo ni pulaw. Pero kaning baskog pa kayo igso nya nangandoy nga gamita ko Lord. Samtang bata pa ko Lord, gamita ko. 70 years old, 69 years old, muangkas pa igsoon og motor, magkasangit-sangit usahay, tabangan na, mukuyog pas buluhaton igsoon, mukuyog sa Bible study, kay adtuon iyang mga kaliwat, so dito, ato dito, magsyagit pa iyang kaliwat igsoon, hubog, magsyagit, magpamalikas, but we should be patient tungod kay, nangalagad si Ginoo, nagampo igsoon para sa iyahang kabanayan. Desiring to grow diha sa Ginoo because nagampo siya nga Lord tagaip akong chance nga mga lagad nimo Ginoo. The same thing unta nga atong pangayon sa Ginoo dili lang mga kadato mga kabutangan kun dili kani yung makaalagad sa Ginoo nga kung gitagaan man ta gipiyalan man ta sa Ginoo igsoon og mga talento gipiyalan ta sa mga panabot sa pulong sa Dios gipiyalan ta mga financial gipiyalan ta igsoon og maayo pang panglawas dapat mo dubli unta ta nga mo presentar sa Ginoo igsoon. Amen ba? And dili lang kay igo na tong kuan. Grabe, ako'y nanghugas tanan, ako'y nanilhik, ako'y nagbahig sa bangko tanan. Ngano putang magsayo nga naa man po diha silang pastor. Ilahan ng trabaho na. Igso nakaplagan ka sa Dios. Tanawa ko ni, ayog ilubong ang imong nasayran. Bisan sa gamay nga mga butang igsoon, be found faithful in the Lord. You know, dili kaning ato ang naantiguhan sa pulong sa Dios danon unta nato sa atong panimalay sa atong eskwelahan sa mga nag-eskwela amen kay gusto nga mo success na ay trabaho igsoon that is shallow world view na kay trabaho gi-eskwela ka gigastuan kag pa-eskwela bali nimong paningkamot pag human nimong eskwela kuhaon ra kag usa ka kompanya nga diha ra kataman sa imong posisyon i-promote ra ka gamay diha ra pug kataman og sweldoan ra ka sigo dili pa sigo katong wa kay tulog walay pulaw-pulaw nimo nga pag-study dili pa sigo pag edad pa nimo di na ka mapuslan paundangon kag trabaho but diri sa Ginoo igsoon you are welcome gamay or dako nimo nga butang nga pwedeng mahimo paras buluhaton sa Dios igsoon naminaw ba ta amen. Because I believe nga ang matag usa ka nato piniyalan ta. Ang pagpamati nimo sa pulong sa Dios that is kanang act of stewardship gipiyalan ka sa pulong sa Dios. And giunsa man nato pagpamati ang pulong sa Ginoo dili lang ta mga passive, dili lang ta mga hearer, but we are urged to be doer of the work of God, the word of God. And be proud nga gigamit kas Ginoo kaysa gamiton kas kalibutan igsoon gamiton kas demonyo kung kani man ganing gigamit sa demonyo igsoon they are so proud in social media and TikTok and what platform they have kani pa unyang pagpangalagad nato sa Ginoo igsoon we should be proud because this is connected not to eternal perdition but eternal life with the Lord amen ba. Ingon ang pulong sa Ginoo verse number 16 ang nakadawat og 1,000 wa gyud gilubong ra niya gipalimot-limutan ra niya igsoon. And I hope and pray ang matag usa igsoon we are able. I don't know pila na imong nadawatan karon but I encourage you as the word of God says igsoon nga dapat mas mo dedicated pa ta nga mo double portion ang ato ang ika-presentar sa Ginoo igsoon. Nagka-high-tech na ra ba nga panahon karon nanay mga sakyanan nga manglupad mga abog sa lamok ana ra to dagpas pero sa China na sa laser giniglabang sa manok. Di manok. Lamok. Hurot yung manok sa kalibutan, silingan. Lamok, iniglabang, tirahon ra. No? Nagka-high-tech ang kalibutan, but we should advance igsoon. Mas mo advance ta, tungod kay ang mga panghitabo sa kalibutan, natuki na sa Biblia. Amen ba? Natuki sa Biblia. Now, gusto ang Ginoo nga mo advance ta, mo grow ta. Tanawa, ang verse 19, og sa diyang nibalik na ang agalon igsoon, magsama sa ilahang kwarta, ang nakadawat og 5,000, nagpresentar siyang kaugalingon siya, Lord, maora ni mong gidawat nako, but look at this, with humility ba, humble ba? Ang 5,000 nga imong gihatag nga reka nako, the 5 talents that came brought
other 5 talents na ako'y gihatag nimo, saying, Lord, thou delivered into me 5 talents, and behold, I have gained based them 5 talents more. Mas nitubo pa ni. The same po sa nidawat og 2,000 igsoon. Niyon siya, Lord, tanawa. They are excited. What is the point? Kung madinawaton ka sa pulong sa instruction sa Ginoo, sa gipiyal sa Ginoo nimo, when you come to church, you will feel excited. Amen ba? Hoy, simbara ba to? Pag Lunes na Martes, yung pagka Merkules, ma-excite na ko gamay anak. Kay, oy, simbaron. Then pagkasunod, oy, Friday, mo bisita taron sa kuan. Wow, simbaron. Pagka Sunday, oh, praise God. Pero sa una nga, wa pa ko kasabot. Mga ko, tawon, simba na po. Hay. Singmang paubaw, simba na po. Pero sa diyan nakasabot ako, igsuon nga ang pagsimba, pribilehiyo ra ni, higayon nga gihatag sa Ginoo. Kinsa man ta nga ang Ginoo balaan, naglingkod sa iyang trono sa langit, igsuon, balaan, hingpit nga dapit, igsuon, o nagtanaw sa kalibutan, nangita kung kinsa ang nagtinarong, kinsa ang nagapaduol kaniya, igsuon. Kinsa ra man ta nga makadawat ani nga pribilehiyo, but sometimes mahimo na tong burden. Pero kung trabaho igsoon, bahalag kapoy naghilanat mo trabaho. Kung eskwela, bahalag way tulog mo pulaw. Pero kung simba igsoon, katulgan. Ay, praise the Lord. Amen. Napatadya. Atong humanon, gamay na lang. Karon igsoon, niingon ang Ginoo sa verse number 21. Verse number 21. Ingon siya, His Lord said unto him, Well done, thou good and faithful servant. Salamat nga naa ka, bisan kapoy ka ganina, bisan luya ka, bisan rush hour ang imong kuan, ingon ang Ginoo nimo, wow, salamat nga naa gyud ka. Maayo ang imong gibuhat. Kay naay uban nga wala gikapoy, walay gibuhat pero dili gid mo simba. Pero ikaw karon nga naa ka igsoon, bisan usahay magkapisot-pisot in taon igsoon, but you are willing to open your hand to the Lord. And Lord, salamat. Imo jud kong gi-bless karon nga semana, mayor akong panglawas, wala ko na disgrasya, Lord. Wala ko kapalit og mga mahalong tambal, wala ko na hospital, Ginoo, Lord. Salamat kay Ginoo di ako, Lord. Buhi pa, I'm kicking. Lord, bali daghanan akong nabayran, Ginoo, pero salamat, buhi pa ko hangtod karon, Ginoo. Naay katuyuan gyapon ini, Ginoo, di ara ko, Ginoo. Salamat ingon ang Ginoo nimo igsoon. Wow, good. Maayo ka. And nindot unta, masumpayan na og faithful servant. Naanas imong kasing-kasing nga mo alagad. Kitang tanan, sabat, alagad. Blending, alagad. Ang mga lalaki, alagad. Alagad, no? be man, no? Yeah, good. Dili nang ulog-ulog. Alagad, no? Sige, mga babae, alagad. Mga lalaki, alagad. Kitang tanan, alagad. Naa-adyo di mo apil. Bisag sa sultira, kapuyat. But you know, igsoon, atong ibutang, Lord, gamita ko ko, Lord, be. Makapangalagad ko, Lord ba. Ubay-ubay na biyaning ako ang nadunggan. Bali ng kasaba nga ako ang kuan, hapuhap, gimasahi ko, kuan, gi-encourage ko, bigamita ko, Lord. Use me for your glory, O God. And ang pagtanaw sa Ginoo nimo kay namay duha ka butang nga nangatubang ta sa Ginoo, that is spiritual and physical. Karon nga nagsimba ta igsoon, we are facing God in spiritual. Dili makita pero dunay tinuod pulong sa Dios. Amen ba? But naay time nga mga tubang kita sa Ginoo kanang gitawag og physical igsoon, kanang face to face, makita gyud nato siya igsoon. But karon ang atubang gyapon ta sa Ginoo is spiritual facing diha sa Ginoo igsoon. O ang Ginoo nagtan-aw siya kanato. Yes, gipangkapoy ta. Yes, na obligado ta. Yes, nagtakilid, nagkaluya-luya. Pero kung mutungha ka igsoon for the privilege nga gidapit ka sa Dios sa usa ka patigayon, niingon siya pagsulti igsoon verse number 25 at 21, niyon siya, miingon ang iyang agalon maayo nga sulugoon. Kasaligan ka ug tungod kay kasaligan ka man. Amen. Kasaligan ka man. Amen? Kung kasaligan ka ingon diri, ug maayong magpalambo sa gamay nga kantidad, karon piyalan ko ikaw, ug mas dako pagayud nga kantidad. Kung imo ning tan-awon sa book of Mateo, gitan-aw, gisulti diha ni Mateo igsoon, gisulat niya, nga kung kasaligan ka sa gamay, saligan po ka sa napulo ka syudad. Gigamit po niya ang kanang syudad, kay kanang authority. Gigamit niya authority. Pero kung imong basahon diri sa Mateo, sa Lucas di ay,
sa Lucas, kung imong basahon sa Lucas igsoon, gipiyal ang gisulti diha kanang syudad or katawhan or ginsakpan, tagaan kag authority, dili para ikaw mo'y maghari-hari, mag-isog-isog, kung dili authority nga makapangalagad ka igsoon, makapadayon diha sa Dios. Amen ba? So karon ningon siya pagsulti, napata diha, amen? Piyalan ko usab sa mas dako pagayod nga kantidad. Kaning gipiyal sa Ginoo dili ni mo'y primary nga atong gikalipay. Kundi ang kaning kalipay kanang last phrase igsoon ingon siya. Enter, kita tanan, enter thou into the joy of the Lord. Kanang musimba ka nga, Lord, malipayon jud ko Lord kay nakapanghugas jud ko plato. Kanhi Lord, magsyagit gud akong mama pero karon arang-arang nako Ginoo. No, di na kay ko bungol. Praise God. Lord, sa una, magmugot rin gini akong nawang musimba, pero karon Ginoo salamat. Nga dili na kayo ko madinom tanon, gamay na lang yun, Lord, kaya wa pa na ngayon pasaylo. Ginoo. No? Naay return ba? Nindot unta kayo igsoon, nga maingon ang Ginoo nato, nagsimba nato, Lord, naadyo karon nakasportahan, nakadas imong presensya, Lord, maingon siya, dili na kinahanglan kilatan pa ta, dalugdogon, ilogon ng mga poste, niya, Lord, your presence is here. No. You need to hear the word of God. And the word of God says, nga naari ka, gikapoy ka, galuya ka, di ta kamuan hiron, natulog raon ta ka, mag-cellphone, magtanaw TV. Pero ningon ang nakaanhi ka, ingon ang Ginoo, good. Pero kung imo nang gituman, igsoon, gibuhat ni mga kinasing-kasing, yun siya, faithful and servant, piyalan. Panalanginan pa ta sa Ginoo, igsoon. Ginoo, tagay pa kong taas-taas nga kinabuhi. Dito bitaw kinabuhing dayon, di pataganahang mo ato. Nga dayon naman yun. Ari mo taas-taas nga kinabuhi pa diri kalibutan. Kay ganahan pa po kong mutilaw gamay problema, Lord, kanang gamay kabalaka, kaguol gamay sa kong pamilya. Kay diha Ginoo na biyay problema gyud. Mo rason pud, no? Pero anay usay nasuli ta ba nga Ginoo, tabangi mi Lord, tagbuo dito libre man tanan. Nya di pa man taganahang mo adto. Pag grabe na yung depression, Lord, kuhaan na lang ko. Pero taga-agamay sakit, uy, tambahal, ipa-check up ko ninyo, wa mo'y pagtagad. No? Di pa giday willing. Kaya ano man, wa nang andam, wala nag-prepare. Ang nakadawat og Dios. Tanawa, unsa kanindot na, nga dili lang kagipiyalan sa Ginoo og trabaho, dili lang kagipiyalan sa Ginoo og pangwarta, dili lang kagipiyalan sa Ginoo igsoon og mga kabutangan, maayong panglawas, kun dili miyon pa ang Ginoo nimo, good. Lord, nakoy trabaho, Lord, salamat, good. Lord, nakuman ko eskwela, Lord, good. Lord, naka-abroad jud ko, Lord, good. Lord, nakatukod na mig balay, Lord, iyon Ginoo, good. Para ginanimo tanan, pero mo alagad ka sa Ginoo, mo return ka sa Ginoo, mo tabang ka sa bulaton sa Dios, mo desire ka nga magmualagad sa Dios igsoon. Mingon ang Ginoo pagsulti, enter into the joy of the Lord. Kinsa man ni, good and faithful servant. Amen ba? Kabalog yun nga mga lagad igsoon na ang heart of faithfulness igsoon. Ang nakaudawat og 2,000, dili tuod dako ang iyang nadawatan, wala po siya nagsuya-suya sa nakadawat og 5,000, iyara pong gibuhat ang iyang kapabilidad. Oh, pulo bangko ni akong napile. Imuha, duhara, sila kag lingkod-lingkod, ikalipay nga pulo imuha, brad. Amen ba? But pasabot ka sa ligan ka nga taga-ag 20 pohon. No? Inani magkakatapol pa ta nga bali pang gamaya ni taas pag uswagonon ni apila pa naluwas diri sa Cortes. Pero imi nga ang tanan mo pauli diha sa Ginoo sa dili pa moabot ang grabeng kasakitan igsoon daghan pang mo pauli sa Dios. That's why unta kitang tanan mo desire nga motubo. Amen ba? Motubo malig-on mga lagad. Kung gibless ta igsoon, then let's remember dili lang mayon nga good, nakaana, malipay, wa man naguol ang Ginoo, ma-bless ta, muuswag ta, nalipay ang Ginoo ana. Pero unta di na to makalimtan igsoon nga ang tanang mayong butang gikan sa Ginoo takos ang Ginoong ulian og hinumduman igsoon sa mga pagdayig sa iya nga buluhaton igsoon. Amen. Ang nakadawat og 2,000 wa nagsuya-suya. Praise God, ang mga bag-ong tubo nini nga tigom igsoon. Dili unta ta magsuya-suya nga sila lagi maayo na kay sila lagi dagan kayo. Sila lagi dito pastor. Grabe ang ilang lights pastor. Wa na ka nagsimbas Ginoo ana. Lights na imong tuyo. Grabe ilang kanta pastor. Inig kanta man nun balot akong balhibo. Pero inigwali manggawa. Naunsa. When you pray to God, when you sing praises to God, you are the one
nga nakigsulti, nag-adore sa Ginoo. But when you hear the word of God, it was the Lord who direct us. And what does God wants us to know this evening, mga kaigsuonan, is we need to continue nga makaplagan nato atong kaugalingon, nga matinud-anon ta sa Dios, nga kung maigo tagwali, dili na ta siging masakitan, kung dili mupahiyom ta nga Lord. Wa pa gyud ko'y agay batasan, Lord. Mao gyud ni Lord. Wa pa gyud ko Lord, nakapangawat gyud ko Ginoo. Ginoo, nakapanglibak giday ko, Lord. Sige, Lord, sultii pa ko, baguha pa ko, Ginoo. Because the word will determine kung asa natang dapita diya sa Ginoo, igsoon. Sama ni ini nga piniyalan, igsoon. Nga napiyalan sa 5, napiyalan. Daghang mga tao nga di begin into simple beginning, igsoon. Pero sa diyang napiyalan sila sa Ginoo, they forget God. Yeah, we know God. Sometimes we come to church. Yes, we close our eyes and worship, but they forget to serve the Lord. Ingon pa si Pablo, katong mga dato na, tudluan sila, nga dapat mutabang yun sila sa mga naapa sa lower, haron nga mga lagad sila sa Ginoo. Because their position in this world is not eternal, that is temporal, biyaan lang. So, wam ta kabalo, kaya matag-usa ka nato, prospect man nga i-bless sa Ginoo. Amen? Kung imong tan-awon ang imuhan tapad, dumalato man yung itsura. Murag di mo mo to. Bitanawa ko rin mo tapad, bi. Murag dumalato yung kag itsura. O sa man po'y sayop, anak. Na? Kung yung tanahon, dumalato. Lain na pastor, gilug-ulugan. That is faith. That is faith. Pero ang problema rin lagi, sama ni Solomon, gibless o kaalam sa Ginoo, nakalimot. Muna kang i-bless ka sa Ginoo, diha pagani ka, makalimot na ka, diha rakataman. Pero imo pa yung i-prove, dire-reday ko taman, pakit-on ako ni pastor, bisag wala ka pastor, may simbahan, mauswagon ko. Ingon diya, walay joy, dili pa ka-enter, dili pa kasaligan. Tanawa na. Ikaw karon, gamay ra, nara ka diyan dapita. Pero, maayo, kasaligan, makasulod pag malipayon. Mungisi-ngisi pa, dili bisita sa simbahan, kung dili ni apil sa buluwaton sa simbahan. Amen ba? Ay mga patigayon mo na nagbisita pag abot yung lupad na po. No, panhiid, unsa pa may pwede diha? Ha? Unsa man ni pastor, ipatiles na to ning atong atop? Dili pa na mo gikinahanglan ron. Daghan pang bangko sa likod, kalagter, ampo tag kalagter, no? Kay kung daghan ang kalagter, daghan ang muamot anang para tile sa atop. Dili pero i-bless mo tas Ginoo na, may tagpadamguhon jud ko pastor para klarog yung ako. Kinahanglan pa ka padamguhon. Ingon ang Biblia, tawong buang-buang karong gabi huna, kuhaon naman tikaw. What if karong gabi mayngon ang Ginoo nimo? Ter, karong gabi iba. Unsa man Lord? Yes Lord. Nice kay mo presensya. Kuhaon na tikaw. Isa Lord. What if kuhaon na ka sa Ginoo rong gabi, padamguhon ka? Ya, wala ni mo tinud ag kanta worship, ani mo tinud ag kanta? Kay dili Sunday ron na. Mahay. Di man ko Sunday pastor. Nang igo-igo ra po ning tingog akong gikuan kay karong Sunday special. Pag simbas Ginoo puro na special. Amen ba? What if karong gabi be? Mayon ang Ginoo nimo. O ikaw, kuhaon naman ti karong gabi Biyon sa may kalibay. Sa Lord, wapa ko na menyo, wapa ko liwat, wapa ko graduate Lord, wapa ko kabayad. Isa Ginoo. Isa. Pero ang Ginoo igsoon, siya may nasayod sa matag usa. But we are prospect. Kita tanan dumalato ta. Ingon ang kanta, nahimo siyang kabus haron kita mo dato. Kung wa ka kakitaan na igsoon. Sing a song, open the eyes of my heart, Lord. Amen. Sunod, ang nakadawat og 2,000 mauusap din siya, Lord. 2,000 ra ni pero wa ko nasuya, Lord. Dili ni padakanay, dili ni padakanay Ginoo. Dili ni pabunggahay basta kay nagakalipay ko nangalagad nimo Ginoo. Awa Lord, excited ko Lord. Kanta ko nimo, igo-igo ra gini akong tingog Ginoo. Lord, igo-igo ra ni akong kusog Lord, pero makapanilhig pa ko ron sa church, makapanglamano pa ko Ginoo, makapanghiwi pa ko, makapangyamid pa ko Ginoo. Dili untay nana igsoon, oy? No? Lord, tagaimig sakyanan, Lord. Kayo mo may tagaag sakyanan, Ginoo. Hakuton, dyan namo ning tibok, Curtis, Ginoo, para sa imong presensya. Gitagaag motor, di man magpasakay. Yan ang ngayog sakyanan. Nasuli. Ha? Yahol man, gugobon man po, pastor. Di maayong kapiyalan. Sunod, ang nakadawat og 2,000 igsoon. Ato, humano ni. Murag lain na yung pananaw na ako. Alog na na. Ingon dire,
Nakadawat og 2,000 dili suyaon igsoon. Na nindot ra di ra kita masuya. But natay karakter nga magtan-aw sa uban, man talong ano man ni, ano man Lord mo ra sila. Ingon ang Bible, look into Jesus. Focus og unsay gisaad ni sa Ginoo nimo sa imong pamilya. Pastor, bay na akong sinimba kani akong pamilya kani init kay naunsa. Focus diya ni Jesus igsoon og unsay iyang gipakat-on nimo og sa imong pamilya, sa komunidad, sa buluhaton, unsa, focus sa diha og kana mo'y ikalipay ay siglingi-lingi sa uban. Kay di ka kaabot sa imong padulngan. Tanawa na yung nakadawat og 2,000, lipay kayo siya, Lord. Tanawa, Lord, kamay kayo, pero Lord, dara. Sunod nga verse, ningon ang Ginoo ngadto sa nakadawat og 2,000 igsoon. Tanawa. Verse number 22, ang sulugoon nga nakadawat og 2,000 miduol usab og miingon siya sa iyang agalon, Dili ba naghatag ka man ako og 2,000? Ania, nakaginan siya usab ako og 2,000. Miingon ang iyang agalon, maayo ka nga sulugoon, kasaligan ka og tungod kay kasaligan ka og maayong magpalambo sa gamay nga kantidad karon. Piyalan ko ikaw og mas dako pagayod nga kantidad. Dali paglipay uban kanako. Dili lagi nang gipiyal nimo unsa na imo ka hanag yung malipayon ka nga mosimba sa Ginoo igsoon. Amen ba? Pila ka Sunday nga nisimba ka nga marag walay lahay, simba na lang ko kay basig ako'y walihan sunod semana. Simba na lang ko kay wa ko'y lingaw ron dito, palipas oras ra gud. Simba na lang ko. Nindot unta nga magsimba ta nga naay kalipay. Ingon ang Ginoo every time nga moduol ta niya, dali sulod. Pero wa kay gibuhat sa Ginoo mag-ukon-ukon pag yuka kanana. Nangabot na ba sila? Nang lingkod ba sila sa atubangan? Ari ra ko sa likod oy. Ulaw man ko. Ayaw ka ulaw eh. Amen ba? Gitawag ka sa Diyos. Maulaw ka ang Diyos mo gatawag nimo. No? Regardless unsa imong suot, pilay values imong suot, pilay sulod imong wallet, igsoon unsa imong nakaon. God is welcoming you sa iyang presensya. Og nindot kayo igsoon nga mosimba ta, Lord, dato sa semana, Lord, mo biyan ako. Pero nasayop ko gamay, Lord, nagbugat bi akong kasing-kasing, Lord. Tabangi ko Ginoo siya. Good. Ali, kapiyalan kapiyalan. Ali. Sulod nga malipayon. Lingay mo tapad. Malipayon ba? Amen. Lingay adjud para mapugos og pahiyom. No? Malipayon. Amen. Nindot ni magsimba ta igsoon nga nay kalipay, dili ra ni kabugat bisag pag sakit ang mensaheng dili malipay gihapon ta igsoon nga gipakigsultian ta sa pulong sa Dios. Unta mahimo tang matinud-anon. Tan-awa ning nakadawat og unsa man 1,000, gamay ray nadawatan, gamay ray kusog, gamay ray kalipay, gamay gyud. 24 miduol usab ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 og moingon siya nahibaluan ko nga isog ka og walay kaluoy. Grabe, nagpakonsensya pa siya. Mao pay nagpakonsensya. Unsa man ni siya igsoon, nagatag siya excuse, unya dili siya willing nga magpailalom. I hope and pray igsoon kung napataan ni nga estado nga dili ta willing magpatudlo, dili ta willing magpailalom, dili ta ma-discourage. Ayaw kaguol, mangita na lang kog laing simbahan. Bisag asa kang simbahan na kung muna imong batasan igsoon kay pareha ra mang Ginoo, pareha ra mang pulong. Ambot lang sa mga magwawali, pareha ba? Kaya daw na may magwawali nga, okay ra nga, dili ka mabag-o, dili lang ka maigo, kay para di ka muhawa. Pero doon ay magwawali igsoon nga, wala ka gi-intention nga maigo, pero maigo gyud ka. Pero ang iyang tinguha nga, kung mawala na unya na nga magwawali, magpadayon kas Ginoo. Labi na sa mga batanon, maghuna-huna mog minyo, inig minyo ninyo, mubiya mo sa Ginoo, ang inyong mga anak, mag-suffer na pod, mubiya na pod sa Ginoo. Yang apo mo biya na pod sa Ginoo, pila na pod ka henerasyon. That's miserable, may paywa na lang ka nagminyo. Pero karon nga nakasugod na ka, pastor, akong mga kuan wala pa ni sunod, dili pa submissive, pastor, padayon kay naa sila gitan-aw. When problem hits, when trial comes igsoon, naay si kuan nagpadayon, si mama nagpadayon, si papa nagpadayon, si lola nagpadayon, si lola, ako nagpadayon ko. Imong anak, ikaw munay pinaka bahandi nga imong ikabili nila ang pagpadayon diha sa Ginoo nga matinud-anon. Amen ba? So one day igsoon, mga tubang ta in physical diha sa Ginoo, kanang literal nga mga tubang ta sa Ginoo igsoon, mao pod ni gaon sa man ka dito sa kalibutan, tanang talento, kadaugan, mga achievement, mga butang nga imong nakabot og para ras imong kaugalingon, mao ni gamay ra kaayo ang naa nimo. Sa Lord, mao ni ako rang gilubong, ako yung gisecure Ginoo gakuan. Tanawa God, verse number tanawan sa iyang alibay.
Pagsulti, miduol usab unsa, nahibaluan ko nga isog ka og walay kaluoy. Nagapanguha ka sa ani bisan dili ikaw ang nagtanom. Kisay nakasulay ani? Nga putang muhatag diha nga kitang puy gahago ani. Ug nagapanguha ka sa ginansya nga gihaguan sa uban. Oh, grabe kay siya, di ko willing nga muhago para nimo. Muna yang gi ningon ang 25, busa nahadlok ako o gilubong ko. Muna ni alibay na lang siya. Tinapol ba? Gilubong ko na lang sa yuta ang imong kwarta. Ania, ibalik ko kini. Verse 26. Miingon ang iyang agalon. Nahibalo ka man di ay nga nagapanguha ako sa ani bisan dili ako ang nagtanom. Og nagapanguha sa ginansya nga gihaguan sa uban. 27. Gibangko mo unta ang akong kwarta aron nga sa akong pagbalik makakuha ko lakip ang iyang tubo. 28. Og unya miingon siya sa uban nga sulugoon, sige, kuhaan ninyo ang iyahang kwarta og ihatag sa sulugoon nga may 10,000. Muni lisod. Pag sige ratang mangayog excuse sa Ginoo, Lord, kabalo biag ka Lord, maunay Lord, maunay. Ang naani mo imo pang hinaguan, ingon ang Biblia, kuhaon raw niya na sa imuha og mahimong mapuslanon sa uban. Naay luna dito sa amoa, naay dagko kayong balay. Diri pod I think makakita mo dagko kayong balay. Samtang batan-on pa ang tag-iya naning kamot kayo siya, nang nimbasog kayo siya, panarbaho, pulaw para lang makapatukod sa balay. Pagkagulang na niya, dili na niya mapuslan kayo ang balay. Unya, maghigda siya, diha na lang siyang kwarto, bisan niyang pamilya, dili ganahang muatiman niya. Pagkamatay niya, gibaligya pagyod ang iyang hinaguan nga balay. So dagan ro mga balay nga, makauna-una ka sa una, baling paningkamot, aning mga tawhana, tigom ani, pero karon ilalang gibiyaan lang. Walay nagpuyo, wala napuslan. I hope and pray, dili mainana ang atong pagkinabuhi igsoon. Mapuslanon ang atong pagkinabuhi igsoon nga dili unta kuhaon raning atuang mga kabilin-bilin igsoon og kalimtan lang ta. Pamati og ayo, ang naghimo sa pinakaunang nag-imbento sa sakyanan, kisay nakaila? Pinakaunang nag-imbento sa sakyanan. Na si wala ka klaro. Motor. Kisay pinakaunang naka-imbento sa motor? Bike. Wala gyud. Imagine na, pamati. Mahuman na ta. Kaning mga tawhana, bali nilang pulaw, paningkamot, makaimbento silang sakyanan. Nga ikaw sig sakay-sakay, gikalimtan ragay nimo? Kita pa unyang wa tay na imbento? Bike, motor, wa na nailhan nato, kinsa. Gani ang atong mga lula sa atong lula, wa, si nanay, kaila pa siya iyang mama. Sa imong lula, nay, kaila pa ka? Kanlandong pagabay. Lula sa imong lula. Wa pa kaabo. Malimtan. Pero salamat nga naay Diyos nga ningon sa Hebrew. Atong tanawon. Tanawon na to. Hebrews chapter 6. Magtapos ta igsoon. Salamat igsoon nga kaning atong gibuhat. Kalimtan ni sa tawo pero salamat nga naay Diyos nga di makalimot. Muna nga, ayog ka, matod pa ni David, ayog kasuya nila, ibili na nilang tanan. Ang imong kumpiyansa na diya sa Ginoo. Tala na to. Hebrews chapter 6, verse number 10. Diara, lami, kaya muna akong gihinumduman. Ginoo, dili ko masuya, Lord, tabangi ko, Lord, nga magmalipayon ni mo, magpadayon ko, Lord, mga lagad ko, na baby, akong asawa, nastiyan. Akong ginapray, napamang kadiha, pero pangalagad sa Ginoo, inig gawa nimo Lord, ang pingin ning bata, ang mga lagad in taon nimo Ginoo. Kay kung sa among panahon karon 46 na ang kilos bugas, maybe sa ilang panahon 100 kilo ang bugas. Pero mga lagad nimo Ginoo, sure gyud kong di ni makabsan, dili nimo pasagdan. Amen. Ingon ako wife, ikaw kuan ka ani, ko kami nagampo mi gabi, ikaw natulog ra ka. Ingo po siya, magkanta-kanta man po me. Mag-worship po kuno sila.
Unay nindot nimong ikapamilin-bilin. Kaya nga naman, ingon ang Ginoo sa Hebrews chapter 6 verse, for God is not unrighteous to forget your work and labor of love. Amen? Katong mga nanaad, mga ating mga nanay nato diri, namay mga nanaad sa una, no? Flowers linginon, bulan kuhiton, bituon tapukon, ikaw lang akong maangkon, no? Grabe, no? Tanaw sa, ha? Pero nakalimtan, no? Kalimtan. Pero tanawa, ang Ginoo di malimot, igsoon. Ang Diyos dili malimot. Unsa man, for God is not unrighteous to forget your work and labor. Brad, bisag pangapo ng tubig, ay yung ibundak ng galon. Karong di ka malimtan. Makanta ka, mahuwad kag, mabugtuan kag, string diha ginitar. Ayaw yung pasuko-suko, harong di ka malimtan. Ni-offer ka, unya, nahulog pa dyan imong pitaka, gabago, ayaw na lang yung bagulbol. Ginoo, ikaw maghatag, ikaw po magkuha, Ginoo. Bisag gadinangag ko, Lord. Ayaw na lang, harong di ka malimtan. Nga naman, ingon ang Ginoo, igsoon, nindot kayo, for God is not unrighteous to forget your work and labor of love, which you have showed toward His name, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Mateo 7:21, sa katapusang mga adlaw, igsoon, daga maingon, Ginoo nang wali mi simong pangalan, Lord nang hatag mi Ginoo, Lord nagbuhat mi milagro, ingon ang Ginoo, wako kailan ninyo, kinsa man mo, Lord, niapil mi kaon, nagwali kas among mga panimalay sa dalanan, nagbuhat kag milagro, ingon ang Ginoo, magbubuhat mo og dautan. Kay wa dyan, ingon dito, Lord, makasasala ko, pero nidawat ko nimo as Lord and Savior. Ingon kasi mo mga pulong, Lord, bisan kinsa nga muto mo dawat nimo maluwas maoba, o sige sulod dire. Oban, nang wali mismo nigamit sa ngalan ni Ginoong Hesus. But I hope and pray, nga dili lang Hesus sa bungbong igsoon, Hesus sa kalibutan ng imong nailhan gisunod, kundili si Hesus nga naa sa iyang mga pulong. Amen? Atod pas kanta, ikaw ang pulong, sukad. Say sumpay. Sa sinugdanan. Amen? Diha kanimo, say subay. Namugna ang tanan. Miabot ang kahayag o kanako nagdanag anindutan, no? Ikaw ang pulong. No? Brother Ray imong gamiton ba, Lord, pahulma ko na, Lord, ha? Sukad sa sinugdanan, no? But pamati o kayo, aron di ka malimtan, igsoon. Pangalagad nga naay gugma, igsoon. Amen? Simba nga naay gugma. Bahalag mo rag kapuyon ka, dukaon ka, magluya ka, simba para simba, Lord. Do you love me? As Peter, you know my heart. Do you love me, Peter? Yes, Lord, you know my heart. Pagka ikatulo, Peter, you love me? Gipa-recommit man siya sa Ginoo. Kay katulong po niyang gidinay ang Ginoo. Bisag kamatayon, labungon ko na. Takag istorya. Di pa matugaok manok do. Pedro, katulo ko nimong i-deny do. Dili, kamatayon pa. Na-deny man gina, hilak siya sa labihang kapait. Kanang sige natong i-deny ang Ginoo igsoon sa atong kinabuhi. Sige gyud tang maghilak nga pait. Bisag di ta hingaog paliya. Di ta magmalipayon. Pero gipa-recommit siya sa Ginoo, do you love me, Peter? Yes, Lord, you know my heart. Really, you love me, Peter? Yes, Lord, you know my heart, Lord. Pagka ikatulo, Peter, you love me? Grabe ni, sakit iyang kasing-kasing. Sagad na ba yung libkas niya itong dila? Praise God, hallelujah. Niya usay, di na kinasing-kasing. Pero kitang tanan. For God is not unrighteous to forget your works and labor of love. Si nanay, praise God. Excited one day, bagong lawas, bagong nawong, bagong libreng tanan, di na masakit, di na maniwang, di na kapanington, di kumuha dito, Pastor, oy, kay lugaran as mga tapulan. dili na karon nangalagan man ta karon, amen ba? Unang dito libre pud ang tanan. Wala excited igsoon niya, dili lang kana nga naka dito tigdapo-dapo, asa ko si Jesus ani. Bibi Jesus ra ba to ko na ilhan? Jesus ba ni murag itomon man to Jesus? Kulong man to. Kun dili si Jesus mismo maingon, ali day good. Ay gaunsa man kas kalibutan. Lord, bali yun akong paningkamot, Lord, kaya ang akong mga anak, mag-unsa man lamang sila. Ingon ang Ginoo, taong buang-buang. Asa mo rin mo mga anak? Isa, Lord. Wala
wala sila dire, Lord. Wala ka, pag-usa mo dito sa kalaglagan. Paita po ginanaw, no? But dili malibot ang Ginoo igsoon, which you have showed toward His name, in that you have ministered to the saints and do minister. Nagapangalagad ka, usay alagaran ka, nagapanglamano ka, usay magapanglamano ka, nagahatag ka, usay magahatag ka, you deliver it with love and for the Lord. Bisan naka sa eskwelahan, igsoon, be found faithful, naka sa trabahoan, be found faithful, even naka sa church, we must be found faithful, igsoon, kay ang Diyos, dili siya malimot, igsoon, sa atong pagpangalaga diha sa gugma. Amen ba? Kay kung imo rang taguan igsoon, magpalimot-limot lang ka. To close, ningon siya sa Mateo 26. Mateo 26 igsoon. Ingon siya, verse number 25 verse 28. Kay ang kasaligan ug unya miingon siya sa uban nga sulugoon, sige, kuhaan ninyo ang iyang kwarta ug ihatag sa sulugoon nga may 10,000. But pasabot, hatagan og kasaligan. So but pasabot, unaha gyud nga mahimo kang kasaligan sa Ginoo kay naara gyud niya ihatag sa Ginoo nimo. Amen ba? Kani nga lugar igsoon, gihatag ra biya ni igsoon. Kay kung inyong pastor ani og kamo moy labi na sa una nga inyo pangatangan inyong pastor kay inyong tukon. Sao man pagkaugban aning buluhaton na kung walay Ginoo. Pero tungod sa pagkamatinud-anon, gihatag, gipiyal ni sa inyuha. Amen ba? Muna nga kani nga buluhaton para ni sa tanan. Dili ka bisita, apil gyud ka ani nga buluhaton igsoon. In kasog magpag-uol-guol ka, dili ra ikaw maapektuhan. Apil ang body. Kaya magsige naman kag pangyamid. Unana mo tinanawan. So, unana, nya imo pang ipanglibak. Simba-simba na sila, kuan na sila diha. Ngano po na sila, sige na sila kuan-kuan, imin-imin sila biga una. Dapat unta sila may magbinuotan. Muna gina, nay na una nga naulahi, napoy naulahi nga nauna. Asa man kandapitaan na ron. Kung nanakas una, ayon na paulahi. Kung nakas naguna ka, unya naguna ra gyapon ka, ay na pug paulahi. Basig di na ka mabalik sa una. Muna ningon ang 29 pagsulti kay ang kasaligan. Kay ang kasaligan, hatagan pagayod aron mudaghan pa ang patigayo, ang gipatigayon kaniya. Apan ang dili kasaligan, bisan ang gamay, munay makalilisang, nga gitugyan kaniya, kuhaon pa. Nya ang sumpay, may kung kuhaan ra ka. Unsa may sumpay pa? Ingon diri, o sulugoon nga walay kapuslanan, ilabay sa gawas didto sa kangitngit, diin maghilak siya og magkagot ang iyahang ngipon. And this is eternal separation from God. Walay katapusan nga pakigbulag sa Ginoo igsoon. So unsa may angay nato nga atong hinumduman igsoon, ang matag-usa nato gipiyalan ka. Regardless unsa imong pangidaron, piyalan si nanay. Magpadayag na nga gimong example out of 80 years old, but pasabot kaning pagpangalaga dila ni 30, 40, 50, bisan kanus hangtod kasta kaya pa makapangalagad ka sa Ginoo, tigom nagbahandi dito sa langit. Unya bisan puti na imong buhok, malipay pagyapon ka nga moalagad, maminaw sa pulong sa Ginoo, kay mo po na imo pati mangawala ang tanan ng pulong sa Ginoo magpabilin. So kitang tanan gipiyalan. Amen ba? Ikaduha igsoon, gusto sa Ginoo nga mahimo tang malambuon. Kita mismo ba? Kita. Ayo, sila lagi pastor, wa pa lagi. Kita mismo makita nato nga mahimo tang malambuon. Unya, ang ikatulo igsoon, magmalambuon sa pagpangalagad ba? Ang imo nga goal, usara ka kalag imo ang alagaran, dapat imong goal, kung nanay usa, Lord, more pa Ginoo, tagai ko, Lord. Kung di pa willing ang imong taga Jerusalem, imong pamilya, adto ka sa Judea, Samaria, until the end of the world. No? So, bring one diha sa Ginoo. Dayong pangita na pod, no? Paggamit sa Ginoo igsoon. Yan ere, malipayon ta uban sa Dios. Amen ba? Kumusta man ang atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon? In fast
few years, pagkatong nangagin ng mga katuigan, napabay kalipay ang atong kasing-kasing. If nakita nimo ang imuhang kabugaton o ang imong pagpangalagad ra, di nimo makitaan ang Ginoo sa imong kinabuhi, miserable og dili ka malipayon. One of these days mo talikod ka sa Ginoo, mobiya ka niya. Pero kung nakita nimo ang Ginoo, excited pagyapon ka unsay gihatag sa Ginoo, maluya ka mayon ka, Lord, dili nimo kalimtan ang akong mga pag-alagad, Ginoo. And sumala sa gingon sa pulong sa Ginoo, gusto sa Dios nga magsimba ta niya nga naay kalipay, we are good and we are faithful servant igsoon. Amen ba? So nindot unta matag usa ka nato, lingi-lingi sa imong tapad. Lingi-lingi ra ayog panghiwi, ayaw na ana. Lingi-lingi ra pahiyom na. Nindot unta ang matag usa ka nato, we should be found faithful. Be found faithful. Ayaw himuang sumbanan ang imuha nga tapad nga mas faithful pa ko nimo, ter. Ayaw. I-present ang imong kaugalingon sa Ginoo nga, Lord, gikapoy ko ganina, Lord, nagluya ko, Lord. Wa biya minalunga ganina, Lord, pero di agi ko mo simbag gyud ko nimo Ginoo. Lord, kung mga kabatanunan, i-bless mo sa Ginoo mga pagpanarbaho. Every good gift is from above. Ayaw kalimot katong wala pa ka nga gasaad-saad ka sa Ginoo nga, Lord, kung i-bless ko nimo, Lord, dili gyud ko man, Lord, mga lagad gyud ko, Lord, mo surrender gyud ko nimo. Kay ingon ang Biblia, moabot ang panahon mayon ka way hinungdan ang tanan. Ingon pa ang pulong sa Ginoo, ang tanan nga naa nimong gihaguan, kuhaon ug ihatag ngadto sa mga gikasaligan sa Dios. Amen ba? Now kung dili man nimo nato madawat ang mga kabutangan aning kalibutana, praise the Lord, in heaven is all is free. We will not labor for food because food is free. We will labor igsoon nga dili pud kapoyon for God's glory. We will have fellowship. Magkaila ta dito, pastor. Yes, kay ang mga dili hinagad di man napadtuon. Unang karon practice nagpanagad, no? Pastor, mugwapo ko dito. Yeah, everything is beautiful in His time. In God's time. Di po pasulon dito ang mga hinawayon. So, kita nga, sige pagpanaway, muna, pag magbag-o na ta. Amen? Usa po ito yung suot. Usa po ito pastor. Nidako naman yung bukton. Usa naman na siya. Gaabot po kilay. Tanawa. Dili na. Kay dito sa langit, dili pasudlon ang mga hinawayon, igsoon. Amen? So, hindi na kayo tamanaway. Kung hinawayon pa ta kaayo, let's pray to God, Lord, tabangi kung di na hinawayon, Lord. Tabangi, Lord, ako Ginoo. Lord, ito gagapray mi nga, Lord, disiplinaha mi, Lord, disiplinaha mi para mo tubo mi. Pero ayaw ra po na imong kasuko, Lord, basig di na namo makaya. Because we desire more about God and wanting to be used by Him for His glory. Why? We should be found faithful into the Lord. Nga dili unta kaning ato ang mga gisugdan karon, ato araw niyang biyaan unya, mga tubang tas Ginoo, wala gyud tay nahot igsoon. I hope and pray nga sweeter as the years go by, magkadugay ka, magkalami ang imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Dili kay murag nagkaantos na ka. Anang gaana ka dito nga gapadulong pagpangalagad sa Ginoo, gasugod jud ka gaana nga murag di ka kita ka. Nindot kay na magkaana na pud ka, no? Dili, tigo lang, kung dili, humble na ba? Kabalo na kang mapaubos. No? Dili ka magkanaan dito. Kisamera mo makita na tanan. Kakita si mga kaigsoon. But mga igsoon, muna ang gusto sa Ginoo. And I hope and pray nga unta ato ang madawatan that until the last breath of our lives, we should be found faithful into the Lord. Sa gamayng butang, dakong butang, we should be faithful into the Lord. Nagsugod sa gamay, gipadako. The same, be faithful into the Lord. Tagaan pa jug mas dako, we should be faithful into the Lord. Unsay atong sukdanan? Pulong sa Ginoo. Dili ang ubang grupo. Dili ang ubang tawo. Ikaw, matag usa ka nato moy ato ang Lord, help me to be faithful. Amen ba? Mga kabataan, be found faithful into the Lord. Kani atong mga kahagog kabudlay karon, padulong nis mga panalangin panaad sa Ginoo. Apan kung motalikod ta sa Ginoo, kaning ato ang mga kahagog kabudlay, padulong pa yun is tumang kabudlay, nga way katapusan. Munang mayong pagpili igsoon, maog yun nga, gidapit as Ginoo. Ali, sulod, be found faithful into the Lord. Ayaw wala na diri sa ato ang mingon, oy nisimba man ka na milagruhan, oy nabanaw man karon. Ayaw ninyo pamatyas kalimot. Dili, i-welcome ra gyapon. If ingon pa to ni Jesus ni Peter, if you love me, feed my lambs, feed my sheep. Lambs is bata pa, di pa kasaligan, pero kinalan gyapon pakanon. Sheep means masaligan na, pero kinalan gyapon pakanon. Tungod sa gugma ug tabang sa Ginoo. Amen ba?
kay ang Ginoo ray magpatubo igsoon. God is from 0 to 10, 10 to hundreds, hundreds to thousands, even millions. Makaya na sa Ginoo. Kay sa Ginoo walay imposible. The question is, are you faithful? Kapiyalan ba ka ng mga butanga? Amen ba? Sa atong pag-alagad sa Ginoo, kapiyalan ba ta? Muuli tayo igsoon nga dadon nato ni, be found faithful into the Lord. Every worship, kung dili kayo ka, ask the Lord, ako Lord, speak something to me. I want you more. That is act of hungriness sa presensya sa Ginoo. Dugo sa ulo, piyong sa mata. Asa man tang dapita ni ining kagabihon igsoon. Are you hungry towards the Lord? Malipayon ba kay igsoon or nangandoy pa ba kas Ginoo or nagpangutana ba kas Ginoo nga gamita ko Lord or usara kas mo talikod pohon pamati. Subo kaayo nga nagsugod kas Ginoo, mupauli kang way dala o kuhaon pa ang naani mo. Pero nindot pod nga mayon ang Ginoo nga kuyog ka nako ali. Puyo sa akong presensya. While nagduko sa ulo, piyong sa mata, kitang tanan magampo igsoon sa makariyo. Pray for yourself and ask the Lord, forgive me Lord, give me joy, and help me Lord to be humble. Use me for your glory Lord. Tabangi ko Ginoo nga mahimong matinud-anon Ginoo diha kanimo. Gamita pa ang akong kinabuhi, Father God. Lord, itugyan sa Ginoo tanang bati igsoon. Imo nga mga bati sa kinabuhi, mga kabugaton, problema, kabalaka, casting all your cares to the Lord. Apply it and He will carry for you. Ayaw lang tugyan sa mga lami. Itugyan tanang bati, kahilayan sa kinabuhi. Because God is God of restoration, healing, and God is God of blessing. Hallelujah. Diyos nga labing gamhanan, balaan, makagagahom sa tanan. Salamat kayo, Lord, sa imong mga pulong, Father God. In a simple way, Lord, we should acquire this as a landmark sa among pagkinabuhi, that we should be found faithful, Ginoo, diha sa imong atubangan. Dili may mag-agad sa uban, dili may magtanaw sa uban, Lord, nga napiyalan sa gismil. Dili may magtanaw, Ginoo, sa napiyalan, Ginoo, mga dagkong butang, kundi kung sa imong gipiyal kanamo. We should be happy, Ginoo, and humble to labor in love, Father God. In due time, you will not forget it, Father God. Hallelujah. Lord, continue to stir our hearts, Ginoo. Badlo nga mi, tudlo imi, Ginoo. Malipay pa ka namo. Para kami magmalipayon, Lord. Magmabaskog mi amahan. Hallelujah. Naman din ni karon, Ginoo, not that blessed much of financial, Father God, but good and spiritual, Ginoo, much better, Lord. Salamat. Because all of things will follow, Lord, if we can seek your presence and dwelling in your presence, Father God, in your kingdom, Father God, hallelujah. As you promise, all these things shall be added into us. Help and restore our spiritual realm, Father God, hallelujah. That our physical will follow, Ginoo, hallelujah, Lord, hallelujah. We know, Lord, nga ang among physical maluyag yun. Among physical, Ginoo, may kinutuban. Pero salamat, Lord, nga among ikinabuhi ang imong mga saad, Father God. Please continue every parents that are here, Father God. Every burden, struggle to their family, how to raise their children in you, Lord. I pray that they will become more loving, Ginoo, nga mag-akay, Ginoo, nga mag-encourage, nga become example, Father God. Even the Father, Father God, hallelujah. Lord, sometimes dali ming masuko. Lord, dali ming maguol, dali ming, Ginoo, makareact. But Lord, we come to you when you in humility, Father God, because we love you, we praise you, we thank you. Thank you very much for this church, Lord. Your servant here that you sent, the family. I pray that they will be found faithful until the end, Father God, having joy, strength, Father God, and excitement, Lord, to serve your people, to meet more souls, Father God, for your glory, and to be more steward from you, Father God, hallelujah. In good times and bad, in small things, Ginoo, sa dako nga mga butang, ang sintro nining tanan, mao ang mag-ingon ka namo, we are good and faithful servant, will coming with joy and fellowship with you. Bless every worshiper, bless every teacher, bless, Lord, every finances, Lord, nga magatabang diha sa buluhaton, Father God, with double portion, Ginoo, hallelujah. Not just percent, Father God, but with all heart, Ginoo, nga maga-offer. And all, Lord, nga mga na-reach out sa imong mga pulong through this ministry, Ginoo, sa nagkalain nga dapit, Father God, in other country, and our relatives, and other islands, Ginoo, I pray that this blessing that we have, you will bless them and use their lives for your glory, we pray. In Jesus' mighty name, amen and amen. Pabilin sa presensya sa Ginoo Igsoon.